Tangkod usa ka tuig karon human gikuso-kuso sa gamahanang Bagyong Odette ang Kabisayan, usa sa nagrabihan ang sugbo diin panginabuhian sa katawhan ang grabing apektado. Balikan nato ang mapait nga kasinatian o giunsa sa pagbangon sa mga sugboanon gikan sa katalagman. Ani ang RTV presents. Disyembre 16 sa gabi gikuso-kuso sa kabangi sa Super Typhoon Odette ang sugbo nga nakadanyo sa halos tanan nga istruktura. Sa pagkahayag na, dayag ang kadaot sa palibot nga gikuso-kuso sa gamahanang bagyo. Dili lang gipangkanlat, kundili gipanglarot sa kusugahangin ang kabalayan. Lakip kining komunidad dinhi sa Sitio Plaza. Sa Barangay Apas nga nanghapay ang tanan nga balay ilabi na kadtong ginama sa mga light materials, apil na ang balay sa pamilyang Kabante. Kumusta na sila karon? Usa ni ang Sitio Plaza back GMA diri sa Barangay Apas ang gipang silhig ang kabalayan sa Super Typhoon Odette. Usa sa mga balay nga gilarot ni Odette ang Pinoy-anan ni Rislyn. Maayong buntag, ma'am. Maayong buntag. Kumusta ang inyong kasinatian? Maricol pa nimo kung unsa gyud ang kalisang inyong gibati niadtong tungura? Igin mi kalimot ato kay kamang-kamang gid mis kalisod og padung sa babaw. Pangita og masilungan kay puro na gyud to panlupad ang mga sin, nga bali ang mga kahoy, ya daghang kay kong mga anak ipangguyod. Usa ka tuig human sa Odette. Kumusta na ang kinabuhi ninyo? Bintahan na lang yun kay nanay na kuan natukod nga bahalag ginani ra gihapon at least nami kapasilungan. Ang banay dahuya misaysay nga daw abog ang ilang balay dihang gihuyop sa bagyo. May na lang kay nakahikling silang daan. Kumusta? Ma-recall pa nimo ang kalisang kahadlok yung gibati niadtong Odette? O sir, kay among balay nga nagtanaw mi nga kanang gauyog pa sa hapon pa ba nga hangin nagsugod. Nya mo to pagka mga alas 5 ni bakwit na lang midaan kay wa may kuan sa mong balay kay kabaw mong gid mi kusog kaayo. At kumusta na inyong kinabuhi ron? Okay naman sir, nakabangon sad mi kay namsay tawo nga nitabang namo pagpatukod pagpabarog na mog balik. Nakadawat ba mong ayuda? O sir, katong 5K. Okay. Samtang naghatag og dakong kalbaryo ang aftermath sa bagyo, way koneksyon sa komunikasyon ug walay supply sa kuryente, human gipang tumba sa bagyo ang mga poste. Gipadayag sa Reputation Enhancement Manager sa VECO, Queenie Bronzy, nga nahibalik na sa normalang operasyon, lakip na ang paghatag og kahayag sa katawhan niadto pang Marso. Yes, technically it's 100% siga na ta. During the first few months lang after the re-energization, nalang jud to'y panahon nga kanang nagsige pa mi og correct sa linya bitaw ka di ba? Immediately after Odette dinalian mangyud to no ang pagpasiga. Ang preparasyon nga gihimo nila na overpower sa gamhanang bagyong Odette busa mas gipalig-on pa sa distribution utility ang malakang aron makasagang sa epekto sa mga katalagman. No, gi-strengthen ang atong mga kanang wires, ang network na mga backup kay para gyud nga if ever manggali mahitabo simba ko palayo nga ready pud ta bat. Ang supply sa tubig na wagtang usab nga misangpot sa kauhaw sa mga tao kay halos way mapalitan bisan kadtong mga bottled water. Hinungdan nga nag-antos ang mga tao sa paglinya aron makakuha og supply sa tubig. Ang dakbayan sa Sugbo may pagawa sa kapin 500 milyones pesos nga financial assistance sa mga apektado. Aduna pa'y 30 milyones pesos nga nahabilin nga apod-apod ngadto sa mga beneficiary sa 17 ka barangay sa syudad. I think that's more than 500 million nga gigahin sa Cebu City. Could not really accommodate the 1 million residents of Cebu City. So katulang yung nakita nga kanang nanginahanglan mao lang gyud atong ma-prioritize. Let's be serious. Then tomorrow, Odette will already be a thing in the past. Kining kabalayan nga ato nakita karon diri sa may Barangay Apas, nahisama ni sa Esqueleto no Calavera tungod sa pagkuso-kuso sa bagyong Odette. Apan usa ka tuig ang nakalabay, atong nasaksihan ang pagbangon sa atong mga kaigsuonan. Samtang lakip sa apektado ang 5,000 ka mga public schools sa Central Visayas, aduna pay 1,000 nga ayuhunon. 6 bilyones pesos ang kinatibuk ang danyos sa infrastruktura sa DepEd. Dako man ang kadaon nga gibilin sa bagyong Odette apan wa kini makapugong sa mga tao nga misugakod aron mubangon. Panghinaot lang nila nga unta madali ang paghatag sa ayuda nga kinahanglan ilabi na niadtong
walang-wala gyud. Kung ang pwersa nagani sa kinayahan ang atong masakbang, patas ang tanan, mapobre man o adunahan. Busa ang bugtong natong mahimo mao ang pagpanganda. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.